Hi mga kaanaang. This is Elena ng Batak. Welcome again to my channel. Muna mo ang labanan sa una mga kaangang. Datag. Kana ila Cesar na. Katong di man makitaan. Ibay adto ila ng ibang. Ani mi manglaba. Sa unas gagmay pa mi. Ani. Wa pa ni si Jadihang tulay sa una. So, pinaglaba adto. Oh. Ani mi maglaba sa una. Diyan pong basak sa una na po'y maghupo-hupo. Maghupo-hupo og mga ligo na mi. Oh, gaani na ang humay. Anay humay. Ani mi mang laag sa una tong uso pag disco. Diya kay naaman ning gikulirang COVID. So wa na disco. Oh, ha? Ani ra ko taman kay mauli nako sa mua. Bye-bye.